Tulo ka notadong snatcher sa Cagayan de Oro City, arestado, nakatutok si Clyde Makaskas. Posas ang gisuot karon ni ining tulo ka maghigalang lalaki human na aresto sa kapulisan sa Cagayan de Oro City, Merkules sa gabi. Ang mga lalaki, sospek sa sunod-sunod nga panglabni og mga bag sa syudad nga miresulta sa pagkaangol sa ubang mga biktima. Modus sa mga sospek, mo drive og motor dayon manglabni og bag sa mapiling biktima. Positively identified kaning mga suspect nga maugid kini, so apan nagdumili lang og kuan nga magpahangyo lang yun ang mga biktima nga dili daw sila mamidya, no, sa ila pong seguridad. Human makapamiktima, ginapinturahan sa mga sospek og laing kolor ang ilang motor aron dili daling ma-intercept sa mga otoridad. Ang taxi driver nga si Nilson dali-daling mihapit sa police station 1 ning Dakbayan human nadungog ang balita sa pagkaaresto sa tulo. Sumala pa, lakip ang iyang asawa sa mga nabiktima sa sospek. Dahil may U-turn nga motor, di wala lang ko kayo na, sige magpupala na ang gidisplay na mo. Sabi kay gilabni man ang kumbag sa asawa, katurang kao nga, kung motor na nakalitan o gano'n. Motor. Pila sa labok sakay? Duha. Dugay nang gipangita sa kapulisan ng mga sospek. Upat sila matud pa, apan wala nasakpa ng isa sa ilang operasyon. Pagbutyag sa usa ka sospek nga si Christopher Muit, kinsa driver sa motor, wala kuno masakpan ang leader sa ilang grupo nga si Loloy. Kung makakuha mo ba, kung sabihin yung buhaton na na? Si Taluloy ramay mo kuan, si ramay mo kuha sa kwarta na. Wala kibali mo ibahin? Oo, wala. Susugot kibali ka? Kuha naman din, Mr. Kani, palaglaag mo din. Palaglaag? Maglaglaag rin din din. Ang laing duha ka sospek nga naaresto, nailangan sila Benjak Ibarat o Agustin Ipanes. Na-recover ang motor nga ginagamit sa mga sospek sa krimen. Di nakuha sab sa U-box niini ang klase-klaseng mga hinagiban. Lakip sa nakuha ang usa ka pakete sa gituang shabu o mga drug paraphernalia. Dili makonsiderang sindikato sa kapulisan ang grupo sa mga sospek. Apanotado ang mga snatcher na kuno sa Dakbayan. Robbery, Comelec gun ban o paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubangong kaso karon sa mga sospek. Uban si James Yap sa kamera. Ako, si Clyde Makaskas para sa One Mindanao.